At na sumpata pa kay sagyan ko ta salaw ay ni manang kaon. Kinagami pa na gian ko ta wahabiya. Ato na gian ko ta wahabiya. Bapachiko salafiya to na ipakapon yan. Bumara tagian ka na betul nga sa wahabiya. O di na wahabism. Halungar kami bagisarayagan guru kami. Jazakallah khair. Gian kaya pa man na wahabiya. At yung salafiya wahabiya. Laida gian ko tatira na ano siyang mga ulama. So, tatira na gian kaya salaf wahabiya. Ang mana niyan. At tira na salaf wahabiya. Salafiya wahabiya. Gian nga na napira sa wahabiya. Pamana, may kapangalis ka niyan sa antaan doon si Sadwal al-Arab sa Saudi antaka. Nati upakaratan na gian ko ta wahabiya. Na isa tao na ito nagita pagminyan sa giyang utawa habiya. Ada na giyang utataw na pamana pagkarag na naging utawa habiya. Aging nga na wahabiya na dua. Wahabiya ay naro pang umrad na so firqa kuan kharijiyya abadiyya. Gitu pagminyan sa giyang utawa habiya. Ang ngaran yan si Abdul Wahhab bin Rustum. O gitu pagminyan ro, agina na Abdullah bin Rustum, naskana tiya so firqa kharijiyya abadiyya. Laman to? Siya na kumiyaw na amasa. Siko. Nagyawafat yan na magatos ako 197 Hijri. Tanto din namiyete. Nagiging ayaw na nagalubog agina na Rustum. Abdullah bin Rustum natigyan na alladhi attala syariah islamiyya. Bininasan yan tigyan sa mga agama Islam. So wano agama. O algal hajj. Tama ko kap na yajin na piyakada yan. Laman ito, binasa na agama Islam. Apa man na, ito man siya na kafiro tataw. Nakiapatan niya, sig 100, nawafatahu, Abdul Wahab na 190, sigo hijrah. Gina, o gina ni pagminian. Naba, gina ni pag-unatan ni mata salafiya. Abadi pa man na sa mga salafi, nabadi paghaj. Bayram bibinasa sa agama. Andun saya pa man sa Saudi Arabia. Ilain tanong. O ayran pagunutan, أجينا يعني أنا ناسي كتب تسيو خطأ تاريخي حول الوهابية محمد شاعر روانا كلا جين كتاب وأيضا بعمر سجيت وهابي ناسي الإمام محمد بن عبد الوهاب بن سليمان بن علي التميمي الحنبلي النجدي أجيت سكو سميرات كتاب التوحيد بمعنى لما نبي دنيان يوتنا 197 190 نجينا كيا بمعنى masa محمد bin Abdul Wahab na siku 1111 mi alif na 1115 kini buat anon mi sanggi burawun kuma sanggi burawun na bidaniran ani pagminiran si Muhammad bin Abdul Wahab nagina supang na tirang mujaddidul asr apa mana mga tao buat sa Saudi si Hudul Asmani ada so Al Saud yang Saudi Arabia dia minda tu yang Saudi Arabia nama pepenuanan nama kubur mga pakukubur ang mga tao. Kapan ako to? Naisabon sa mili Muhammad bin Abdul Wahab. Pa na alhamdulillah. Tiru Allah SWT, tiyawfiqan yan. Na piyaka din naging kota pimbarangan ng mga bidat. Taman sa piyaka rateran si Muhammad bin Abdul Wahab. Agina ni manto, agina pengantan wal wahabiyah. Na aya kamata ni Rona, sumanga ridu ay kwa agama Islam, laid yung mga Syiah. Na binaseran si kwa halus sunnah wal jamaah. At hindi na ani kaliro na salafiya wal wahabiyah na raido ipkil ka na grupo ay arabo ipminasa sa iku as-salafiyah so agama mga sahaba na wagi nga mga tao akatawan ni ratni atay pakamuran sa wahabiyah na tero kanu sabnar apa mana atagi mo tawa wahabiyah ni tero na sola na katawan sa puso mani isa o matag pa mana kisah sa kiswa sa mga Syiah asarab ka binasa na yang sunnah wal jamaah kada kay Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi karaya sa ginga Muhammad bin Abdul ginga na Salafi al-Wahabiyah. Kailangan ilago na ginga na ila perkara kita no si ko mga tao so tano di kadawa. Ito alika kana si ko wan sumada si ko Salafiyah. Ada ginga tayo sa pagalitan ni mana yang Salafiyah na tigin na takadum yaw na dita katon dapat naging ato da'i na di na di pa mausin kung mga tao na perkara niya nun. Pamana lay dito na din yan tanto pakaraga. Lay do banyan si sekreto yang utama mana katituno mana Salafiyah.
Kaya tanong din akong bin na isa na, may isa na yang kota dibit, yang kota balik Islam si Ibrahim Rumah sa uso sa katwa Kristiyan. Ibrahim Rumah sa paningarakan so Islam si dictionary. Na tigyan kota dibit riyan na Kristiyan na tigyan na ay tigyan na manaw Islam si kaya bati ako nun sa giyang koto tigyan na dictionary na manaw Islam tigyan nagito tigyan so pagunot ko Muhammad. Agito ko ni mamaniran ko Islam. Na manin sila tigyan na substitute man nagyang kana na Islam. Tigyan na tigyan ni melakan. Nagito nakataw ni na manaw Islam na kalilintad. Na di niya no yuta Kristiyan. Apa rin na di niya ang kitma nagyang koto kalilintad. Kay sa turo niya na kalilintad sa Islam. Nalay dumiya tarima sa agama Islam. Si sikreto niya na yutito man nagyang koto Islam. Na yan ituro na ayaw man Islam si pagkabat yung dictionary na pugunot ko Muhammad. Nalay din naman mo. Nalay pagkarayan ka sa Salafi. Napagusay nga pipiya sa istilah kaya sa mga ulama. Di nga po na sulugan yan. Nalay doon di nga di pagman. Nalay doon maluludas ka sa giyang koto. O alin ka suka mana o istilah yung Salafiya. Nalay doon bakang keluis. Adi nga kero mga kira mapakaray. Nalay doon piara tenga so. Antay pengunutan ka agama. So ahlus sunnah wal jamaah. Nalay din. Diyan nga kan dakwa na nabakan ditiru abata ini malah ulama. Anabata ay taro di iluban lagi ang kota katura ko mga manusia. Neno kagi odikan keragan sa kaya pa kaya maya pamaku saya kan. Na ada mga ulama tanong sa ingod. Si taksiran isin tanong ay anto na itito agama mana lagi ang kaya pa man napakapupunan. Asyairah, Maturidiyah, Salafiyah. Ada mga ulama tanong sa ingod. Tanong isin. Pamana ditano pamana keraya itano keraya sagyang kaya mga usayan mga sabe do mga ustad antara mga ulama sa Pilipinas. Di lang una pa man may tubuan piara ti atano gyang ko tataw. Kada na at na mga ulama na rotanon man siya. Eno tigo inahadal ilm. Fanzuru amman ta'khuduna. Inahadal ilmu din. Fanzuru amman ta'khuduna. Ginantigin na ilmu. Naginantigin ni agama na pangilang pipiya anda nga sa bagian kana na ilmu apuan ka. Pangata na itapuan ka sa ilmu na itakaya pa man na anto na pa ma ani na miya ko gyang ilmu yan. Ad na mga ulama ang kisarigon tano. Mga ulama sa Pilipinas pada kan siran mga doktor. Na isa sila ni isin tano ipantag sa kaya pa man na di tano di mani diskasan yung mga binibago mga pamanan lain sa internet. So Allah Subhanahu wa taala pangita ron turutan yung kutito lala. Ginani kara makapat araya ganag yang goto pa kaisa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ile mapia kwa ni na